Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw sa iyong kaagi karon? Mukining sa kababay nga taga Talisay City, Cebu. Ang atuha tatampo dagda sengahan nga Jovel. Ay, paita. Problema na sa taan eh, kiting bayad na sad sa abang. Ay, wa pa kay sweldo, Jubel. Wa pa gyud ma. Ay, pero may naman lang tag-ingon, adi, uy. Kalisod baya sa tong kinapuhi. Ma, Kung gisugot pala unta to nimong dato nga nang huyab nimo, ay dili unta ta mag-antos karon. ma. Wala ko makasabot ni mama pa, uy. Mura ba gusto niyang ibaligya na lang ko para lang mahawas tas kalisod? Pasensya na kayo na ka. Kundi palang untak ko masakit to. Manarbaho ginuntak ko para ninyo. Usaon nga puno-puno naman lang ko sa kalisod ninyo din eh. Pa, Imbes nga mo tabang. Ako naman hinuoy. Usas na kaingon nga naglisod mo. Naapay tambal na ko nga mahal pa kaayo. ayaw pagsultian na pa. Nahibaw kang dili na tinuod. Pero sige lang pa. Maningkamot yun ko. Mahawas na lagi tas kalisod. Jubel. Na, wala bagit ko'y kwarta, day. Nagpaabot pa sa ko sa tong spiltong. Maulagi, uy. Hasta bitaw ko. Kung buto na unaon, kuwang na gani kayo ning atong sweldo. Maong cute. Ay, tuod di ay. Dinibit to sa Jomar gahapon. Nangita ni mo. Nga naman? Unsa naman say tuyo niya? Patawagon ko no kaniya. May offer ko na siya ni mo. Offer? Unsa man nga offer? Kumoy mo hatag sa tanan ninyong panginahanglan. Unsa? Nga naman? Kumusugot ka lang nga makigninyo na. Time pa, Jomar. Nga nung giagta mo ko ni Mugminyo nga dili man ta uyab. Jubel, kinagog makatunan na na. Nabinagong akong ihatag di mo tanan. Una-una, di na ka maglisod. Si mama ni mo, di na pagyawin. Si papa ni mo mahatagan na ni mo sa iyang tambal nga. Di na maglabad ang imo upang ita kung asa ng kwarta nga ikapalit. Oh, Gaan na kayo niya ang imo kinabuhi. di unsa nimo pagkaibaw-bahin, ana. Nangutan ako si mga amiga. Pero Jomar, nga nung ako man. Sa kadagan og babay. Love na ka. Ingon na nara ka simple, Jovel. Jomar. Sugot na yun, day. Pero day, di man ko kuganahan. Wag ko ma-in love niya. Ay, pagsigig agad ang imong gibati, oy. Ang importante, maluwas ka. Ang imong pamilya. Wa man tuod ka ma-in love niya, pero sure ko, magmalipayon anya ka. Kinindot naman anya kayo mong kinabuhi. Day.
Tinawad ka? Nisugot ka na nga mag-meet niyo ta? Oh. Pero kinahanglan nga mga tubang sa kanila ni Mama. Sige. May problema. Uy, kadaghan ba ni mo gidang pagkaon dong? Ingon na ni mag-di basta mamay. Mamay? Jovel, magminyo na mo? Oh, Ma. Magminyo namin ni Jomar. Ay, salamat! Salamat sa Ginoo! Thank you. Thank you. Finally. Ako, nakit ka. Jomar. Pwede dili lang una ron. Oh, ganun din. Jovel, kasado na ta. Dili na maayo nga baliparan ni mo yung bata. Ayaw agad kong baliparan yan, Jovel. Jomar. Oh, Unsa may soda rin sobre? kwarta. Aron may mapadaga sa iyong pamilya. Salamat, Jomar. Ay, salamat kaayo, nak. Way sa pa yan, Ma. Og hoy, ikaw. Ayaw gid pagsupak-supak anang Jomar, ha? Pahimo silang iyang ipanghatag di mo, nak. Gamita ang imong utok. Ma. Jovel, ayaw na pagluto, ha? May dakong para panihapon na to. Sige. O, may importante kong isulti ni uli na ko. Okay, sige. Undang si mo trabaho. Unsa? Gusto na ko nga anhin na lang ka sa bahay. Pero, Nga naman. Mareklamo ka? Hatagan mo ka sa tanan ni mong gikinahanglan, di ba? Sa imong gusto. Nga na mo trabaho, pamangil ka. Jomar. Umana nga kung gusto para wa na tayo problema, Jovel. Oh, Jomar. Jovel, pag-ilis kay may tambungan tang party. Ha? Wala ba ko'y sinina pang party? Nagdago. Namalit kong daan. Pili lang niya to. 2:15. Ready na ka? Ka mga sexy man, ani. Uy, dili mo ko hilig og mga ingon, ani. Pues so good ka ron. Maganadanad ka ng musul o buging unana.
Kay gusto na ko nga ipakita sa akong mga amigo kung unsa ka sexy o kagwapa sa akong asawa. Oh, Wow! Pwede mong asawa? Ay, kaswerte ko ni mo, Jumar. Of course. Kamao ba akong mamili, pre? Ano ba? Mayo kay wali mo pili ang imong tiguan nga uyab. Pre, ayan na lang paghiskot ato. Respeto sa akong asawa. Dinhi ka lang bulakaw ko. okay. O ba sinog madugay ko guli. Panglak na lang sa pultahan. Sige. Ayaw ba ni kinabuhi awi. Naay kwarta. Pero, dilisad ko makalakaw. Bahala na. Mula ako. Mag-shopping na lang ko. Jovel? Wow! Ikaw na! Day, kumusta? Okay na. As usual, agihapon ko nagtrabaho sa mall. Ikaw, kumusta? Uy, kurtahan naman kay kagpurma. Uy, lahi na kayo mong purma karon. Mau may gusto sa kumbana. Sige, papili lagi. May bahala. Okay. Bantay ka, ha? Okay lagi. Ngayon di kayo. Jomar? Ma? Juvel? Jovel? Nagunsa ka din eh. Oh, nag-unsa ka din eh. Di ba, giingnan tamang ka nga ayaw gawas? Nagunsa ka man din eh. Kamu mo ay nag-unsa din eh. Atay pa. Nganos... Oh. Ikaw, ma? Ikaw mo ipasabot sa amigo ni Jomar nga iyang nauyab? Oh. Juvel, paminawa. Buhi iko! Kaluod ni mo! Jovel, mga naman! Nga na nakahimo makagbinuang ni Papa? Masakiton si Papa o yung gibinuangan pag hindi mo? Ay, mauman gani. Masakito na imong amahan. O sa may makuha na ako niya? Ama! O ikaw, Jomar, nanonakig minyo pa man ka na ako nga si Mama man rin mong gusto. Tungod kay wa may kagawasan. O kung maminihok mo, dili mahibong ang mga tao kung makita mi nga nag-uban kay inahan ko siyang asawa. Grabe ka, ma! Wa man na ka maghuna-huna na ako og ni Papa. Salbahis ka! Wait. Magbuwag ta, Jomar. Og pag-uban mong duha. I will not make the same mistakes that you did. I will not let myself cause my heart so much misery. I will not. Wa ko masakit tungod kay bana na ako si Jomar. Nasakitan ko sa gibuhat sa akong inahan, ngadto sa akong amahan. Og sa sakripisyo nga gibuhat nako para sa akong pamilya. Samot na, nga murag gitraidor ako sa kaugalingon akong inahan. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.